bangga no diri sa may Dancy Padilla, barangay Buling. Nga to dag ko. Anya gikater na sa ambyo ng mga tungura. Kini mga pasyente involved ni sa single motorcycle mga igala. Kini maong pagdaragbangga mga ka-super. Anya ang battle pa ni Jeffrey Dihito nga subay sila sa kinigdaan paingon sa SRP no onya di matungura okay mo ni ang ako na ang involved ang driver hubog nakainom ato pa ito ni kuan na mo ni ang motor motorcycle asa Nagkuhan ka na kurantin? asa driver na ni Ay, driver ni. Hindi na, naubos na, nabuha. so kasi pa kasi warranty Lori. Dali, kayo. ha Lori. lorry Pasintino. Silito. ha Pusintino. Lori. oh saan ba Pusintino. Na. Pusintino. Okay, mana. Pero iya gina ang Ambot na. Iyam sa kana. so mana situation karon mga igala. Lagi na. Ayo sa barangay, ayo sa barangay. Wag kita na orangan. So, ato magpaabot ang personnel sa Traffic Patrol Group TPG o Cebu City Transportation Office Kalamota. Kini mo ang panagbangga dire sa Dancy Padilla, barangay Mambaling ning ato Dagbayan sa Sugbo mga super. Duha nga ngol sa maong insidente. Nga murag dilupad ni ang mga pasahero. Kining maong panagbangga karon. Inyong ka-super. Benji Talisik kunya ayo mo